Unaw-naon nimo igsuon kung naa kay kaaway, no, lisod ang paghigugma kaniya sama sa imong kaugalingon. Apan mao kini ingon sa Dios, higugma ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon. Higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon, imong mga silingan, isig katao nimo, higugmaon nimo. Muna siya nga imong mapasundayag sa imong kinabuhi nga Kristohanon ka nga tinud-anay ang imong pagka-Kristohanon. Kristohanon ka nga di lang kutob sa di lang kutob sa imong pagtan-aw, di lang kutob sa imong pagsimba, usa ka Kristohanon nga imong gipasundayag ang gugmang labaw sa tanan diha sa atong Ginoong Kristo. Mga kaigsunan, kung ang imong paghigugma karon, imong gihigugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon, nga sa ato pabot ipasabot ni Kristo, mga kaigsunan, nga dili lang ikaw mulantaw sa kaugalingon nimong kaayuhan, wala nimo lantawa ang kaayuhan usab sa uban. Busa, mga kaigsunan, kung ikaw nahigugma sa atong Ginoong Kristo nga labaw sa tanan, buhaton nato ang paghigugma sa atong mga isig katao nga sama sa atong kaugalingon, nga kung ang atong kaugalingon atong gihigugma nga di nato gusto mabaho, dili gusto nga lamukon, mga kaigsunan, ato ning himuon sa uban sama ni Kristo igsoon, no? Iyang gihugasan ang mga tiil sa mga apostolis aron kini magpamatuod nga diin siya usa ka asulugoon. Pero expression sa paghigugma igsoon, nagserbisyo siya sa iyang mga apostolis pinagi sa paghugas sa ilang mga tiil. Busa igsuon, kung ikaw makakita og mga tiil nga hugaw na, di na ka mamuhugas, igsuon pwede nimo ignon nga ako yung muhugas sa imong tiil, pero tagsara kayo igsuon, mga higala, mga Kristohanon nga imo makit-an karon nga naghugas og mga tiil, igsuon siyang mga isig ka Kristohanon, siyang iyang silingan, iyang isig ka tao. Tungod kay siguro, mga kaigsunan, kung imo nang buhaton mo, ikaw na ang pinakaubos nga tao sa kalibutan nga nahimo na hino kang pinakaubos tungod kay naghugas kag mga tiil sa imong isig ka tao. Pero gihimo ni Kristo igsoon, gihimo ni Kristo kini usa ka pagserbisyo ngadto sa mga katawhan. Usa mao kini igsoon, ang bota ko ipasabot igsoon nga ang paghigugma sa imong isig ka tao, mao ang paglantaw sa ilaha kung unsay kaayuhan. Kung matan-aw nimo nga wala sila'y balay nga tarong, pwede nimo sila hatagan og pagtagad nga makatabang kan sa ilaha nga makabalay sila, no? Muhatag kag sin, muhatag kag lansang, muhatag kag kahoy para sa ilang balay. Usa na kanindot nga pamaagi igsuon nga kinasingkasing nga pagtabang, kinasingkasing nga paghatag. Tungod kay mauman kana ang ekspresyon o pagpasundayag sa imong gugma sa imong isig ka tao. Paghigugma sa imong kaaway, dili ka magdumot niya na. Dili ka mo dumot, dili ka mo plano nga imo na hinuon siyang ipapatay. Panahon sa inyong panagtagbo, di na ka mutingog. Nganong di man ka mutingog, wa ka magdumot pero di ka ganahan. Mo nay rason sa uban, pero alang kanato mga kaigsunan, mga Kristohanon, higugmaon nato ang atong mga kaaway. Matod pa ni Apostol Pablo, kung siya gutomon pakanon, kung siya giuhaw paimnon, pasagdi nga ang Dios mao'y Dios sa panimalos. Sa ato pa, kung duna kay kaaway, kung gigutom siya pakanon, kung giuhaw siya paimnon. Kay sama ra nga ikaw nagtapok og baga ibabaw siyang ulo. Ambot pasabot sa Ginoo nga ikaw makagawas gikan sa silot sa kalayo sa imperno kung kuhaon nimo ang pagdumot. Ipuli ang paghigugma. Inana nga mga pamaagi igsoon, matod pa sa atong Ginoong Kristo, Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingon ni Pedro, gihigugma ko ikaw, Ginoo. Ingon ni Kristo, pakana o gatimana ang mga nating karnero. Mga nating karnero kato mga bag-o pa diha sa Ginoo, bag-ong nabautismohan, bag-ong mga tumutuo, mga nating karnero. Mga atimanunon. Usa-usahay mga kaigsunan, ang mga Kristohanon bisan sa akong kinabuhi usahay mga kaigsunan, sa daghan kayo nga mga ministro or pastor igsoon, mga elder o mga ansyano nga wala makahimo sa buluhaton diha sa pag-atiman sa turil sa atong Ginoo, siyang iglesia igsoon. Matod pa ni Apostol Pablo kang Timoteo, kung ako malangan sa pag-uli, atimana ang panimalay sa Dios.
ang pagpakaon mo na pinakauna igsuon ang pagpakaon. Ingon ni Apostol Pedro, nahigugma ko nimo Ginoo. O ingon ni Kristo sa ikaduha, gihigugma ba ko nimo Pedro? Nitubag si Pedro, o Ginoo, gihigugma ko ikaw. Sa ingon sa Ginoong Hesus sa ikaduha, pakana at timana ang akong mga nating karnero. Buti pasabot sa Ginoo mga kaigsunan, nga kung ikaw nahigugma sa Ginoo, doon na kay concern sa uban, doon na kay kabalaka sa uban, doon na kay panglantaw sa uban, ilabi na igsoon sa espirituhanong kahimtang, nga usahay ang mga Kristohanon, wala na ipagdinasigay, o usahay magbagulbol pa ka nga, ang imo mga Kristohanon kanunay malit sa simbahan, usahay magbagulbol pa ka nga ang kaubang Kristohanon nagpabadlong ug maapilta, maamong ta apan ang atong katungdanan matud pa kung nahigugma ka sa Dios, himuon nimo nga ikaw magtagad ngadto kanila. Imo silang dasigon, imo silang sultihan sa pulong sa Ginoo. Ilabi na mga elders, mga ansyano, mga kaigsunan, mga pastors o mga ministro diha kang Kristo. Kinahanglan atong himuon ang atong pagpasundayag sa gugma ni Kristo nga kung ikay pangutan-on igsuon akto sa atong Ginoo Kristo. Manuktok siya sa imong balay o pag-abli nimo si Kristo, pangutan-on ka gigugma ba nimo siya? Mutubag ka nga simpre kay Ginoo man, mutubag ka nga gigugma ta ka Ginoo. Moingon ang Ginoo at timana ang akong mga karnero. Pakana sila. So ato nang himuon igsuon. Tungod kay kana nga maong mga butang gisugo sa Ginoo kay aron mapasundayag nato ang paghigugma nato ngadto kaniya. No, ayaw kalimot sa atong pagtulun-an karong adlaw. Higugma si Jesus labaw sa tanang butang. O sa unsang paagi na mapakita nimo nga imo siyang higugma labaw sa tanang butang. Higugma ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon. Higugma ang imong isig ka magtuto. Maghigugma ay kita ang usag-usa. Nindot na mga kaigsunan. No, sumala sa Juan 13:34 o 35 kay matod pa adunay binaslanay nga paghigugma kay maghigugma ay ang usag-usa. Pero ang pinaka sakit igsuon kanang paghigugma sa imong kaaway nga wa ka kahibalo nga ang imong kaaway nga imong gihigugma wa siya may nagdumot na siya nimo, sumpagon kaniya, kulatahon kaniya, ipapatay pa hinuon ba kaniya. Apan ang sugo sa Ginoo matod pa niya, higugma ang wala mahigugma nimo. Kay mao na siya munay paghigugma sa Ginoo sa imuha, gihigugma ka sa Dios, labaw sa tanan, gihigugma ka o pinaagi niya na iya gipadala ang iyang bugtong anak, dili tungod kay ikaw nahigugma niya, kundi siya ang nahigugma una kanimo. Munay hinungdan mga kaigsunan nga gusto sa Ginoo nga ato nang dawaton nga mga pagtulun-an sa atong kinabuhi diha sa paghigugma labaw sa tanan nga mga butang nga mao si Kristo Jesus. Paghigugma mga kaigsunan diha sa atong Ginoo Kristo sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 35 hangtod sa 39. Kung inyong basahon mga kaigsunan, kamo na basa diha sa inyong panimalay. Tungod kay gusto nako mga kaigsunan nga diha sa inyong panimalay magbaton mo og tagsa-tagsa ka Biblia. No, mapalit magali nato ang mga flat screen, touch screen nga mga cellphone igsuon sa mahal nga presyo ang Biblia igsuon. Pwede mo order sa atong programa. Nga kuanta igsuon makahatag ta ninyo og supply nini pinaagi sa inyo lamang pag text sa atong gitawag nga programa igsuon. Nga ako nagadasig nga ang pinakamaayong butang atong himuon mao ang pagbasag Biblia. So karon mga kaigsunan nining adlaw, no? Basahon nato ang Biblia diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 35 hangtod sa 39. Kung diha makita igsuon nga matod pa ni Apostol Pablo kinsa may makapahimulag sa gugma ni Kristo. Kung nahigugma ka ni Kristo igsuon, kinsa may makapahimulag kanimo? Kana bang kagutom, mga hinigiban, kalisdanan, mga katalagman, kamatay? Igsoon matod pa ni Apostol Pablo, dili ka na mo hinungdan nga ikaw mawala o kuhaon nimo ang gugma nimo sa Ginoo. Kay walay butang nga walay butang nga makabuntog ug makapuli sa imong paghigugma ngadto sa Ginoo. Usa ka mga pamaagi nga imong mapasundayag nga si Kristo imong gigugma labaw sa tanan. Kung imong mapamatud-an nga bisan pag moabot kanimo ang kalisdanan,
Moabot nimo ang mga katalagman kamatay unsa man nga klase sa katalagman sa kalibutan makalisdanan sa kinabuhi. Nga di nimo siya biyaan kana igsuon nagpamatuod nga ikaw nahigugma kang Kristo labaw sa tanan. Mao kana igsuon ang mga butanga atong gihatag kaninyo nga mga pagtulon-an ining adlaw. Mga igsuon hinumdumi nga ang imong paghigugma ngadto sa Ginoo gipangayo sa Ginoo sa Marcos 12:30 bug-os nga klase sa paghigugma. Gugma nga walay kulang. Gugma nga tibuok. Tibuok walay kulang igsuon. Busa ingon sa balaang kasulatan, bisan kinsang nahigugma siyang igsuon labaw kanako. Igsuong lalaki, igsuong babay. Bisan kinsang nahigugma siyang mga anak, nahigugma siya maginikanan inahan ug amahan. Labaw kanako, dili siya takus sa akong gingharian. Busa matod pa sa balaang kasulatan, si Kristo lang ang atong higugmaon sa bug-os natong kasing-kasing, sa bug-os natong kalag ug kusog, o kini mga kaigsunan ato ning buhaton aron nga kita igsuon takus sa paghigugma sa Ginoo nga diin siyang pagbalik matod pa sa balaang kasulatan giandaman sa purong-purong sa kinabuhi kadtong tanan nga nahigugma kaniya. Kinsay giandaman sa purong-purong sa kinabuhi kadtong tanang nahigugma kaniya. Busa sumala sa balaang kasulatan igsuon og higala kung imong basaon ang Judas no 23 nagaingon nga kung kamo magpaabot sa pagbalik sa Ginoo puy ang paghigugma. Busa ang pagpuyo diha sa gugma buhaton nato nga diin ang tanan nga mga butang ato ning gihimo nga gisalikway aron nga atong higugmaon si Kristo labaw sa tanang mga butang. So dalaygon ang Dios magapanalangin sa inyong pagsunod niadtong programa, mga pagtulon-an nga din atong gihatag kaninyo mahitungod sa paghigugma kang Hesus labaw sa tanang mga butang. O kung kamo igsuon adunay mga comment, pwede ninyo i-send sa atong programa Dalan Hesukristo. O kung kamo adunay kasing-kasing sa pagtabang niini igsuon, i-subscribe sa YouTube igsuon. Aron nga di lang kamo ang makapaminaw hangtod sa tibok kalibutan. Og tungod sa imong pag-subscribe igsuon, dunay kalag nga madani o dunay kalag nga madala diha sa tiilan sa Ginoo, ikaw magasidlak unya sa langit. Ang Dios magapanalangin kanimo nining adlaw. Daghang salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.